Hi guys! Welcome sa akong channel. Karon kay mag-mix me og cocktail na tequila sunrise. Kay medyo social mixing ang atong episode karon. Ako kay assistant ako niya. Ako ray mag-comment. So, Let's bartender, go na! Hi guys! Nadita karon sa atong new vlog ang Sosyal Tagay mixing. Kay medyo social naman taron kay New Year. Muna manginom tal mga social nga ilimnon. Karon kay mag mix ta og tequila sunrise ngani. So, mag-start na ta. Kuan na siya tuon ni siya sa YouTube vlog. Itanaw na siya yung video. Muna siya. Ang first kay mo add daw ta og cubes. Mga upat siguro sa atong mix. Tapos duha ka ay isa ka ingani 4 cl tequila. Ang isa kay ingani kay 4 cl na siya. Tapos sunod kay 11 cl na orange juice. So mga 2.5 siguro ang ani. Seryoso kayo na siya guys. Tapos kani kay 1 cl lang, gamay lang siya kay medyo aslom ang pure nga lemon juice. Una kung na-mix mo ang tequila, orange juice, o lemon juice, mga shake na siya. Shake. Mga 15 seconds siguro. Ako rin yung assistant. Ganun. So, atong ingredients kay orange juice, tequila, lemon juice, o kuan. Mas nindot yung white tequila. So magkuha kag long na glass, medyo long na glass. Yung oran niya mong nakita, so mo lang na gamit ron. So, cubes. Kung wala may cubes, pwede rin yung mga crush. Yeah. Gamiton ninyo siya o kuan strainer. Ang pag-mix ninyo, pwede sa dili nga na pwede rin ninyo ikutawon. Pero i-strain ninyo pa rin. Nindot siya ba? Fine. Sunod ka na siya, mga siya grenadine syrup. Granada ba? Granada. Yung kuan. Pero syrup ang nindot. Kay para siya tawag na yun? Down siya ba? Sa ubos. Para more siya conjure sunrise. So mo na kung na-add na ninyo, magamit mo kutsara tapos inyong i-pour. Medyo i-mix gamay. Kaya ang syrup mo good kay medyo sticky siya. Parang mura siya pa. Pero dito na siya saka. Yan dahil imong ikuan og straw. Design na din mo og kanin. Paralyzation. Diba siya lang.
Tagay. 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 Lamig. Fruity siya. Segut. Monto siya guys. Lamig kaayo. Salamat sa inyong pagtanaw diri sa among Sosyal Tagay mixing. Sunod na pod kay amoy mix kay Sex on the Beach or Strawberry Margarita. See you next time. Please. Bye. So guys, karon mag-mix ta og mga sosyal. Hier müsste ich. Ja. Okay, dann hole ich Zutaten. Social distancing mixing. Mit Zitrone oder ohne? Hä? Wir haben jetzt ohne Zitrone gemacht. Hä? Wir haben ohne Zitrone gemacht. So, stimmt. Willst du mit oder ohne? Ja, mit Zitrone. Seryoso kayo siya guys. Das kann wie viel? 11 Zentimeter ungefähr. So 11 11. 11 milliliter. 11